garbo na usab dili lang alang sa mga tagalungsod sa Boljoon, apan sa mga Sugboanon. Human gihatagan og talagsaong pasidungog sa Santo Papa sa Roma ang antigong imahe sa ilang patron didto. Ang 422 anyos nga imahen sa Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Santissima maoy napili sa Santo Papa nga hatagan og korona nga gitaod ni Arsobispo Charles Brown, ambasador sa Santo Papa dinhi sa nasud. Kaniadtong miaging Sabado, Abril 23, 2022. Midagsa ang mga tagalungsod ngadto sa ilang simbahan ug ang ubang mga deboto nga nagikan pa sa mga silingang kalungsuran. Tungod niini, miagas na sa gawas sa simbahan ang katawhan. And I'm extremely grateful to your Archbishop Jose Palma, for having invited me, together with Bishop Midifil Billones, the Auxiliary Bishop of Cebu, and your beloved parish priest, Monsignor Arturo Navales. And I want to also mention the presence of the Archbishop of Palo, John Du, who is also with us this afternoon to celebrate this amazing moment in which all of us together express in a childlike and simple way our love for Mary, our love for Maria Santissima, like a little child bringing a flower to his or her mother. So we will crown this image of Mary to show Mary how much we love her, how appreciative we are for her maternal protection in our lives. Ang Canonical Coronation, usa ka pormal nga pagpili sa Santo Papa, diin hatagan niya og korona ang usa ka milagroso nga imahe tungod sa importansya niini sa simbahang Katoliko, kay nakatabang kini sa pagdala sa mga deboto ngadto sa simbahan. Gawas niini, gilantaw usab sa Santo Papa ang kaagi ug kultura sa maong imahe. Ang Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Santissima nahimong patron sa Boljoon sukad pa kaniadtong tuig 1599 dihang nagtukod pa lang og kapilya ang mga paring Agustino didto. Hangtod nga nahimo na kini nga parokya kaniadtong tuig 1690. Matod sa mga deboto, ang Patrocinio de Maria maoy nagpanalipod kanila sa unang panahon. Ilabi na sa mga musulong nga mga Moros sa unang panahon kay ang simbahan nag-atubang man og dagat. Nakadayeg usab si Archbishop Brown sa karaang simbahan sa Boljoon nga gideklara nga National Historical Landmark sa National Historical Commission ni adtong tuig 1999 ug National Cultural Treasure sa National Museum ni adtong tuig 2001. Your church is the only church in Cebu that is listed in the Philippines as a national cultural treasure. And indeed, for me, as your apostolic nuncio this afternoon, arriving in this church, I understood immediately when I entered why this church is listed as a national cultural treasure. It is indeed a beautiful architectural testimony to the enduring depth of the Catholic faith here in the province of Cebu, here in the Philippines. Usa sa mga gipasidunggan nga opisyal sa maong kalihukan mao si Gobernador Gwen Garcia. Gihatagan siya og plake sa Archdiocese sa Sugbo nga gitunol ni Arsobispo Brown og Cebu Archbishop Jose Palma tungod sa dako niyang tabang alang sa kalampusan sa maong selebrasyon. Gipasidunggan sab ang hermano ug hermana mayores nga sila si kanhi mayor sa Boljoon, Diogenes de Rama ug kapikas niini nga si Babeth de Rama. Ang Patrocinio de Maria o panalipod o pangama ni Maria maoy ikatulo nga imahen sa Birhen dinhi sa Sugbo nga gihatagan og canonical crown sa Santo Papa. Ang naing duha mao ang Birhen sa Rigla sa Lapu-Lapu ug ang Birhen sa Guadalupe de Cebu sa Barangay Guadalupe, siyudad sa Sugbo. Pagkasunod adlaw sa Domingo, gitapuk-an na usab sa simbahang Katoliko ang usa ka tuig nga pagsaulog sa ika-500 ka tuig nga Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Uban sa taho ni Juanes Arong, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.